Hi to all! Gabi na pero doon na insomnia ako, doon hindi ako makatulog. So I decided na i-continue na lang ako nga Ilonggo Good Vibes line. As you can see, I am wearing red t-shirt. Malaan nyo, lapit na malaan ang birthday sa ibanda. So, pili ko na lang siya nga saksakan. And I'm also no paraphernalia sa akin itsura. It's natural lang. Kita yun ang ako ng ponggods. Ponggods. Yan. So, hope you like. Kag, na-try kagin nga magustuhan nyo ang next. So, intro tanay. Boys, hapos man na kami ang gaon nga mga bayi Tuga tinidor ka lang sa sabaw. Ma-pride kuya klase tao. Kisa surf, kisa tide, mapalabahaw. Boys, kung sala nyo gani, sala nyo na. Kung sala namon, sala nyo na. Hambal nila ang harta sa left side ng chesta, pero nga ako nara sa imo. Wala ka malabot kung gusto ko siya. Wala siya ganila labot. Mayo pa ang kwarta may tao. Pero ang tao, wala kwarta. Mayo lang ko. Kapangita lang shared post. Wala kapangita iban. Maylo ta? Sa imo ko tapos sakan ka? You deserve someone better. Linya sa mga ang nakapangita na bago. Mapwede mo ko sa tsura pero sa pangugas pinggan. Ay, sus. Tamo ka pa si Minangak yan. Ara, bala nga gasungod ka sa pamilya mo. Tapos hindi ka magkaon. Pero namit sudan nyo. Kung hindi gidmanta sa uloy pwede subong na lang. Dumduman mo sangkin palawanta ka? Practice lang to. Makasandar ka balaan? Ara, balang akig sila sa imo pero wala kaya labot. Tani okay lang sila. May kilala gid tayo nga formal tulokon pero wala pulos turyahon. Isa na ano mo kang gwapa, wala pa rin tatalo sa Alaska. Wow! Paikrat lang sa ibanda, hindi lang sa isada. Virus gani galapta. Tsura mo pa.
Tugay ko na ginapaminser kung anong kulang sa akon. Ikaw walang gali. Bisan kapila ka pa maligo, hindi ka man gyapon ka palagi sa inis sa mga palangga ko. Wala ko plano islan ka. Tulugan, guro pwede pa.